So what's up guys sa inyong mga kaignorante no. So karon di ay makita man ninyo sa kamera na kuan ang akong naong mura og giatay. So kay wa pa manggug koy ligo, abisan gid og naay ligo maugid gyapon ang naong mura giatay. So karon di ay mga kaignorante na suguan di ay ko pagpatugway sa kabaw kay kini manggod ang akong manghod oy laagan kaayo mauman unta toy para tugway. Laag man noon ako naman noy nasuguan ani. Imbis na gusto na ako mupayang-hayang ra ko nasuguan na noon ko ni ani. Buntag pa wa na suguan na dayon. Papagay ta ka pamahaw. So alas 7. Naapay kamera blurred ka ang kamera og kanang kuan buntag mo vlog. Pag init blurred ka ang kamera. Pobrihan naman taon anong kamera ha oy. Gamay pagig kay storage. Sus. Karon mo ngadto ko motugway ko sa kabaw inatay naman nung uni oy. Ako naman noy nakatugway ni ani. So mga kaignorante no na kay bawo man mo no na wano koy upload dire sa Comedian Squad. So kay kuan na nag-artista manggug ko sa kanang Super DM channel. So na busy ko didto. So kung gusto ninyo na mapanood gyapon ko ninyo so visit lang mo didto sa Super DM, i-search lang ninyo kay dire sa Comedian Squad. Wa na ko dire kuan vlog na busy manggug ko sa akong trabaho kay nag-artista ko sa Super DM channel. So grabe lisuda da na. Natay na ay naku man noon nasuguan. Dili man unta ako ang para kuan dire para tugway sa kabaw nasuguan naman noon ko ani. Kita nyo. Pag yo'y pamahaw gutom pa. Ngari na noong tagbukid ani sayo pa kaayo. Tung manghod na ako oy mauman unta toy para tugway pisti po ning manghod na ako imbis mo oy para tugway. Mulaag noon ako na lang nooy nasuguan ani. Hay naman tong kabaw oy. Dili pagig ko sanay og hain tong mga kabaw kay dili gani anad kay kini ganing tamaranta ba. Mangwa ta kay baw gaing kabaw suguon tag panagsa. Maglisod ta kay dili man ta anad. Hain karong kabaw ron. Nga. Baw patag pangita og haing kabaw kay di man ta. Umunta kay baw di butang kay dili man ta. Anad. Sus ako pagigisugo pagtugway oy nga dili ko anad oy. Kani kay dili ko anad pagtugway pataka ra pug kog buwad ani ron. Pataka ra pug kog tugway ani ron. Unya og mabuwad ning kabawa kita pay nagtugway kita pay kasukan ani. Na namatay kanding na ning ubrahan ni. Naunsa na ni. Kita pa'y nagtugway niya og mabuwad ni ron aw. Kita pagi kasab-an ani. Natay ako pagi nasuguan nga di ta ka mauog asa ibutang. Palandungan ko no nya halos manitanan init. Unsa mabuwad ni ron aw. Kasab-an. Unsa baning kabawa oy daot man kaayo mo ra magwa kakaon og usad ka semana. Di man mosuga sa kanang nagtugway nga sa usad ka kaunan tigtulo ka plato ang mahurot. Mauga ining kuan ba kusgan ka ita ba. Mao nang natawag tag Super DM kay kusgan ka ita kay tigtulo ka plato ang mahurot sa usad ka kaunan. Naapay ka ng kuan Naapay kaon na duwa pa gani alas 12 wa na maniudto na dayon. Kabuang. May lang pud lagi og nailuto. Kay nga man og may luto makakaon ka ita. Binuang. Kung naay dagang luto aw kaon way mo reklamo. Pero kuan pud way pud naunsa ba mo mga higala oy. Saan mo ana ra kinang kinabuhi mga higala. Kinahanglan gid nato magpabuang-buang haron mapatawa lang nato ang uban kasabot mo. Ana ba? So kani mga higala murag landong ni dire. Igbaw sa kamutihan. Pero unya pag hangad pud aning adlaw pag kay mulakat man ginang adlaw kinsa may nag-ingon nga mo steady ra ng adlaw. Kana pag ngari ana sa adlaw ron init na pud ni dire. Sigurado bisag asa ko ni ibutang mainitan giding kabawa. Paabot na lang taan ron sa kasaba ron. Magampo na lang tanadi ni maunsa ning kabaw pag mabuwad ron. Kay diin ka man makakita og dili ron init. Na naamang gyud adlaw. Kani dili man pud siguro pwede nataguan ko ni silibo ning kabawa. Sige bahala na mga kaignorante. Landong man karon. Dire ko ni ibutang kay landong dire pero unya sigurado ko pag udto mo init ni. Kay mutungod na nga ring adlaw ay. Pero pag pangutan-on ko nganong imo maning gibuwad ang kabaw, ingon man ako palandungan nimo, ingon nako na unsaon man ni pag kuan ning kabawa gipalandungan ko naman na pagbutang nako landong sala na sa adlaw kay nganong duol ang adlaw sa kabaw pagbutang nako ana landong pa na dira.
So dire ko na lang ni palandungan oy, kay landong pa karon. Bahala nagmuinit unya. Lang alang pud taguan ako sa libon na didto nako ipasok sa libon, dili bawal man ni tugway. Sa libon ning kabaw kay bisag dili ko anad sa tugway kay baw pug kumo kuan oy, estimate oy. So karon mga kaignorante, tama na at iundang usa tani ang atong pag-vlog dire kay murag naglabaw ra atong istorya nga. Tuwa pa ko ngadtuonon kabaw. Nga unya may kuan pa ko, may vlog pa ko sa Super DM. So kuan ang akong mga drama to ana sa mga comedy drama to ana sa Super DM. Ngadto na lang mo, dito na lang mo panood. Unsa ba mo oy, mura man mugdi kay baw ug hain ko banda. Bye.